Mateo 22. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakisulti sa mga tawo. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga padtuo na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siyag laing mga sulugoon o giingnan niya. Sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na ang tanan. Panganhi na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang patigayon. Ang uban usab mibira sa mga sulugon o gibunalan o gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari. Busa gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon. O gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan. Andam na ang akong kumbira sa kasal apan dili angay niini ang mga tawo nga akong gidapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan og dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagpuan og ang mga sulugoon nangadto sa kadalanganan og gidala nila ang tanan nga ilang natagpuan. Maayo og dautan ug napuno sa mga tawo ang kumbira. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti nga angay sa kasal. Gipangutana siya sa hari, "Higala, giun sa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob og bisti nga angay sa kasal?" Apan wala makatingog ang tawo. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Gapusa ninyo ang iyang mga kamot ug tiil ug ilabay siya ngadto sa kangitngit sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit apan diyutay ra ang gipili. Ang mga Pariseo nagtigom ug nagsabot sa pagbitik kang Jesus pinaagi sa mga pangutana. Unya gipadala nila ngadto kang Jesus ang pipila sa ilang mga tinun-an ug uban sa mga sakop sa pundok ni Herodes. Mingon sila, "Magtutudlo, nasayod kami nga dili ka mamakak, nagtudlo ka sa matuod, mahitungod sa kabubuton sa Dios alang sa tawo. Dili ka manumbaling sa gihuna-una sa mga tawo kay dili ka man magsapayan kung kinsa sila. Busa sultihi kami kung unsa ang imong hunahuna supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili?" Apan nasayod si Jesus sa ilang daotang tuyo busa mingon siya, "Mga tigpakaron ingnon, nganong inyo manggid kong sulayan? Ipakita kanako ang kwarta nga ibayad sa buhis." Busa gipakita nila ang kwarta ug nangutana siya kanila, "Kang kinsa mang naong og ngalan ang ania dinhi?" "Sa emperador," mitubag sila. Busa si Jesus miingon kanila, "Kung mao kana ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios." Sa pagkadungog nila niini nahibulong sila pag-ayo ug unya
mibiya sila kaniya og nang lakaw. Sa mao gihapong adlaw may mga Saduceo nga miduol kang Hesus, kini sila ang nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Mingon sila, magtutudlo nag-ingon si Moises, kung mamatay ang usa ka tawo nga walay anak, ang iyang igsuon kinahanglang mga sawa sa byuda sa namatay aron makabaton silag mga anak nga ilhong iya sa namatay. Karon may 7 ka magsuong lalaki na minyo ang kamagulangan o namatay nga walay anak. Busa ang iyang byuda gipangasawa sa ikaduhang igsuon. Unya ang ikaduhang igsuon namatay usab nga walay anak ug mauusab kini ang nahitabo sa ikatulo hangtod sa ikapito. Sa katapusan namatay ang babae. Karon sa adlaw nga banhawon na ang mga patay, kang kinsa man siyang asawa nga silang tanan naminyo man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, pagkasayop ninyo, ug kini nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Kay kun banhawon na ang mga patay may sama sila sa mga anghel sa langit ug dili na magminyo ay ang mga lalaki ug mga babae. Karon mahitungod sa mga patay nga banhawon, wala ba di ay kamo makabasa sa gisulti sa Dios kaninyo? Siya miingon, ako ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, o ang Dios ni Jacob. Nagpasabot kini nga siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. Sa pagkadungog niini sa mga tawo nahibulong sila sa iyang pagtulunan. Sa pagkadungog sa mga Pariseo, nga ang mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya unya o sa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Magtutudlo unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong hunauna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importante, sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Nagsukad niini ning duha ka sugo ang tibuok nga balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Sa nagkatigom na ang mga Pariseo nangutana si Jesus kanila, unsa may inyong nauna may tungod sa Mesiyas? Kang kinsa man siyang kaliwat? Sila mitubag, kang David. Kung mao kana matud ni Jesus, ngano man nga ang Espiritu sa Dios midasig man kang David sa pagtawag kaniya Ginoo? Kay miingon man si David, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod dinhi sa akong tuo, hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan. Busa, kung si David mitawag kaniya Ginoo, unsaon man sa Mesiyas pagkahimong kaliwat ni David, walay usa nga nakatubag kang Jesus o sukad niadtong adlaw, wala nay nangahas pagpangutana kaniya.